kulis mga bata. Kunya mga bata, di na lang kita manasulti. Ano yung supay sa kung asoy ninyong kahibulungang piano? Jungkoy, Ivan. Naaraman day mong duha din sa flagpole, uy. Narakay kong nangita niyong duha sa room. Nga nung Lims? Paminaw mo ha. Ingon si teacher, kita ko na ninyong tulan ni Ivan ang members. Ako ang muawit, o kamong duha ang mag-play og instruments. Ang unsa man, deal mo or no grades? Pagpili. Oh. Yaon sa manigo. Apil lang good. Para naman po ni sa atong grado ba? Unya pa sad ka ng unya mo sa tang hapon mo perform. Ako'y. Oo niya ki. Huwag mo ko ka-practice be. May time pa manggod sa pag-practice. Dana sa room na. Kauwan nun ra ba o? Baga kay dag-om. Maawa. Sige na lang. Basta ha. Wag may labot sa kanta. Isang taon ka, uy. Silin sa lagi bahala na. Dali na dayon. Ako pilit sa drum of float, ha? Ikaw rin tugtog lang piano, amigo. Nagkidi mong kukibaw, anak. Mag-practice ka ni. Sige lang, good fun. Makabawra lagi ka mo gamit og piano. Sus, ikaw pa. Bright na. Wapo pa, cute. Lindsay. Diyos! Pakipot is migo iban, pero deep inside, gikilig na diya. Hilam dyan ko'y, uy. Taka lang ka do. Botok pa gani to. Aminin. Ing nagikilig sa ikaw, baby. Ay! Ivan, ang gitar palihog, pe. Ang biragod na, be. Palihog-ragod ko og tulol ako kay ibunan ako na sa awan ng Jungkoy. Lihok na mo eh. Magsugod na tag-practice. Sige. Larga! Maestro! Ay, kining. Salamat kayo sa kapilay. Kining taon-taon lagi ko nga makainom og mais nga kape. Pwede ba ko mag-order online, Manoy? Pila ba kabuok imo? Ayaw na. Iposa na lang ka na. Basin kining mangitaon niya si Oji sa iyang gipada. Inig uli niya dinis Pinas. Dugay-dugay pa to baka bakasyon dinis Pinas, Manoy, uy. May extend ba ito sa katuig? Amo lagi. Ay, ambot, kano sa kami hatagan og anak sa Diyos, Manoy. Tuod ay. Kining, kumusta man din si Ivan? Okay na ba siya? Kining malipayon na ba siya? Nalingaw ba siya sa akong gihatag niya? Meron na? Gusto sa bata, Manoy, nga mutugtog sa gihatag mo niya nga mga musical instrument. Apan si Day Alwina lagi in town ang dakong babag, Manoy, uy. Kining nga naman. Usa na'y problema, ha? Kining sultihin ko palihog. Kuan, Manoy, kining si Day Alwina ba? Dili sa ganahan nga magtugtog ang bata og mga instrumento kay musurok ang iyang dugo panahon nga makabati siya sa tunog ini. Unsa? Kay kuno mahinumdum dayon siyang George ug maghuot iyang kasing-kasing. Di lagi gani ko makapatuyang og tugtog sa mga awit gamit ang akong cellphone, Manoy, kay mukalit man siyang singka sa way igo nga rason. Kining kun mao ka na. Hangtod karon, dili pa di gyapon siya makarecover sa mga paghitabo nga dugay ng milabay. Dugay na lagi ang mga paghitabo, Noy. Pero ngan nga first love niya si George, magpabilin paghihapon sa galamhan ug kasing-kasing ni Alwina ang ilang mga matamis nga handumanan sa kagahapon. Kaluoy ang tao sa bata. Lagi pang iyang kalingawan na among hinuon.
tungod sa gibati sa iyang inahan. Mo di ako gikahadlukan, Manoy. Nga tingali sa umaabot ng mga panahon, kuno galing ana-ana sa saktong pangidaron si Ivan, ambot lampod og dili ka ba siya makadesisyon nga biyaan ng iyang inahan tungod sa ka-unfair ni ini. Meron na. Apil ka niyong tulubi. Ama, Apir. Congrats sa tandalo. Ikaw ang gihinungdan ko. Gano'n successful ang itong performance. Update kay ka nga. Mutong-tong sa piano. Hala, Ivan, di ba imo man ang mama ang naglantaw nato? Oh, kadako, lagi niyag mata, awa, oh. Pilit kayang mata nga nagtutok din nato. Marag suko lagi kay na siya, Ivan. Aha. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Yeah! Oh, ani ana ang sumpay sa kung asoy kaninyo. Butit pa sa maslang danhanin siya. Bye, Migo. Ako sa adto na lang pud ko, bye, Ivan. Bye ninyo. See you tomorrow. Gani harapan mo gibuhian? Ah? Oh, oh. Oh, ma. Bilis ka, ma. Mamauli na ta sabay. Labad ang akong Gusto ko mo pahuay. Manakay na ta. Oh, ma. Sige. Abi ni mo gwa ko makakita nga ni apil ka? Ha? Doon ako'y prueba, oy. Na ay nag-share sa social media. Inahan rasab sa imuhang classmate. No? Unsa man? Mulimod ka pa? Ha, Ivan? Gikan karon ha? Dili og dili ka na mo apil bisan unsang activities sa eskwelahan nga related sa music. Pero, ma, dako mo ko gradong gihatag si ma'am kung mo apil ko. Sayang man, ma. Sayang? Ha? Kinsay mas labaw ni mong paminahon karon? Ang tingog sa imong maestra o ako nga imong inahan? Tubag ako, Ivan! Tubag ako! Alwina, ginuog ko kiunsa man nimo ang bata. Mahimo ba, Auntie? Parihog lang? Gitudluan ko sa saktong disiplina si Ivan. Unsa? Unsay saktong disiplina ang imong giingon? Auntie, please. Ayaw labani ang bata. Alwina paminaw. Klaruhan ta ka sa pagsulti. Di ko bungol. Nagkasabot ka? Klaro og tataw kaayo nga imong gisermonan ang bata kay miapil kini sa ilang activity sa music. Usabay sa bata, day. Nga igo raman in taon nang mi-participate aron mo dako ang iyang grado. Naunsa ka man taon, uy. Inahan ka man unta. Auntie, Pasaylo ako. Mangayok og dispensa kon offensive man o galing ang mga pung nga akong nalibkas. Pero hangtod ba si Ivan? Imong pugngan sa pagdiskubre sa iyang pagkatao tungod lang niya ang imong gibati nga di ka makadawat na patay na si George? Auntie. Sorry, Auntie.
Wa ko lang kapogi ang ako gibati. Dong, dali na. Manaog ta sa ubos aron manihapon. Ug ikaw, Alwina, naog na lang kung gutumon ka. Lisod kalimtan ang tanan. Kung kamo palang unta ang niya sa kong sitwasyon. Mabatyang ka ninyo kung unsa kang sakit ang mawadan o unsa ka bililhon nga tao sa kinabuhi. Dili lalim ang akong gibati karon. Sakit kaayo. George. George, I miss you so much. Ivan, Dong, nagtimi-timi ka man lagis pagkaon. Unsa man, wa ka ganay sa sudan nga akong giloto? Lamimang gud tita, pero busog naman ko. Ah, okay. Sige, inom ng tubig. Oh, Dong, pasensya na kita ang kasakipuhat ni mama mo kaganina, ha? Nadalang siya siyang kibati tungod kay hangtod karon, pero may paman siyang makalinumdum sa imong Papa George. Kita nalay mo sabot niya. Ayaw lang sa pagdumot nga to ni mama mo kay dili man mahimuot ang tuwa sa langit, anak si Papa God. laban ako sa mama, tita. Bisan ko, di ko niya gaksun og haggan. Paapan, nagpasalamat gipang kog dako. Kay yamang kong gipakataw. Buti pa sa budana, nalab ko niya. Di ba, tita? Oo, Dong. Sakto ka. Mahal o pinangga kay kasi mong inahan. Dali. Hag ni auntie, dali. Tita. Disiyotso katuig na nga nagpuyo pinimbaya. Pero wa pag yung pinausap. Mingaw. Ug daw, huway kalipay. Naitaw nagpuyo. Apan huway presensya sa musika. Ganus-ansod ka, may mga ligo sa dagat. Ni Baydong ko'y. Kakaligoon na ba ko sa dagat na? May lang tagmaan nito. Kay, ako ng usang risbay. Huwag kalingawan. Ay. Time pa. Kanang kwarto nga sirado pirmi. Huwag yung ko makasuway yung sudi hada. Sukad, huwag yun. Saan pinadi, ano? Testingan ko kag-ablibi. Parang ko'y dang yawi.
Asway akong tuyok ang doorknob. Lo, maabli naman na kining maong pultahan. Musud ko. Oh. Ha? Kalimpios palibot. Way abog. Wa si nagbay nga kaka. Siguro, hinlo kining kwarto ha. Kay dunay nagatiman. Si mama kay manghinlo din eh. Manlimpyo din eh. Lo, sa maning butang gitabunag puti nga panapton. Kuhaan ko ganining tabon, be. Oh, dili. Ambuton. Nagdamgulan ko pero... Wow! Kanindot dining maong piano. Ingon siya, bago pa kay kini. Nganong naam ni din eh. Hala, kinsa makitagyain ni siya. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yay ka mga bata, tangin ninyo ang sumpay sa kung asoy ninyo ni si Manaon na nga naguluhan kay bulungang piano, di lang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinintanan talit ka na to sa Arimen Drama.